Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 11, bersikulo 27 ngadto sa 33. Unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo. Giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudeo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Miingon si Jesus kanila, usa lang ang akong pangutana kaninyo, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Ngunya gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Unsa may atong itubag? Kun mutubag kita nga gikan sa Dios, musumbalik siya pagpangutana. Unya, ngano man nga wala man kamo mutuo kang Juan, apan unsa may atong itubag? Gikan sa tao? Nangahadlok sila sa mga tao, kay ang tanan nagtuo man gayod nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Jesus. Ambot lang, ug miingon si Jesus kanila, sa ato pa dili ko usab kamo tug-anan kun sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.